Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Ari sa imong ilong? Sa imong dunggan? Naunsa man ka, oy? Hoy, Layla. Ayaw sa pag-inarte, oy. Swerte ka nga ako ang mouth to mouth nimo kay limpyo ko. Gwapo ko. Dili ko gusto hagkan kung dili na kuyang! Ah, uy. Layla, nasuko gid ka? Oh! Nasukok ko! Kaya wa kay katuod nga mohikap na ko! Lamo na mo kesa ko! Uy, gaga. Himatyon ka na, uy. Himatyon! Og dili mahimong mamatay ka nga naa ka sa kong atubangan. Mo nga gitabang ta ka. Hilabay! Mapahimuslanon yung kasi kayon! Nga! Ako? Mapahimuslanon? Oh, kita pamiyay! Hoy, Layla! Oh! Mura ikaw man tingali ang nagpahimus na ko gabi eh? O si ako! May na mahibaw ka, no? Nga wa ko'y laing gustong hagkan si Venus Argon. Aw, niya naman ang imong Venus. May apas man yun na. Halalakaw at tua ug hagki dito. Ah, Oh, misigam na imong mata. Huh, pahimos lang imong uyab nga may apas nimo. O kay balaka. Kaya di ko magsaba ay. Di ko mo sumbong. uy, cellphone mo? Kung si Tito Luisito man ang nanawag mo, ay kog dauta, ha? Ngil ko taong daoton man di ka. Kamayan di ka. Ay, hala, Sir Diggs. Nga nanawag man ka. Ay, nanawag yung ko Layla aron mahibaw ka nga naa diya si Venus o si Bimbo. Ay, baon na ko na Sir Diggs, uy. Kay nanawag na si Venus kang Rexon. Oh, mao ba? O kung mao ka na, pangandam na lang daan. Kay nibaw ka na sa kabuang niya ng Venus, ha? Na, di lang yun siya pabangbuan ako, Sir Diggs. Kay siya rin kontrabida ang akong pisikon. Bungot sa ilong. Mabungod yun siya. Kana, mao na kung ganahan ni mo kay musukol ka. Di man sa kakahibaw nga. Di apa sila si Bimbo si Venus dari Sir Diggs. Nanawag di si Bimbo kang papalusito ni mo. Nananghin nga muapas niya kay muapas si Venus. Ha? Oh. Og mao misugot na lang usab ang imong amahan nga moapas si Bimbo aron mabantayan si Venus sa iyang buhatong kabuang diyan nimo. Da, uy. Pasilan, uy. Pinanggagid ka ko ni Papaluisito no, Sir Diggs, no? Mao ba? Kaya, sige, Sir Diggs, ay kabala ka. Di ko padaog ang mga kontrabida. Oh, sige dang. Bye-bye. Bye! Mao ka na. Ang among parang istorya, Ma'am Teresita. Oh, wakay angay kabalakan. Okay ra ba sila, Iladi ko? Okay ra sa akong paminaw. Pero, murag doon na siya kamay problema. Unsa? O ganong nakasulti ka man nga doon ay gamay problema si Laila. Mura man og dili kayo siya kiat. Oh, ano niya pa din sa kong kwarto? Gawas na dito. Ato na tayo mong uyab. Ilong na. Nagsalig lang igang libata ka na. Wa jud ko'y gisaligan Rexon, oy. Wa jud. Uy, patay. Si Tito, nanawag. Aw, patay gyud ka. Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hello? Tito Luisito. Kumusta naman mo si Layla diha, Rexon? Okay raman mi, Tito. Human mi og kuan kaon pamahaw. Kinahanglang pangandaman ninyo ang party karong gabi. O kinahanglang gwapa si Layla karong gabi una. Pero Tito, ang iya bang gahon
Labhanan pa man? Ayaw ka balaga. May lain kong gaon nga gi-order para kang Layla. Iatod to karon diha sa hotel. Ha? May gipaandam ka ng gown para ni Layla diri sa Panglao, Tito? Rickson, kinahanglang pangandaman nimo ang tanang posibleng mahitabo sa imong kinabuhi. Ug dili kay ang karon lang ang imong hunahunahon. Ha? Car racer ka sa una, dili ba? Busa una-una nga usa ka lumba ang kinabuhi mo karon. Huna-huna ang ugma ug huna-huna kung kinsa ang mga tao nga angay mong sandigan. Tito, Bubo lang ang kinabuhi, Rickson, ug dili ka na bata. Gamita ang imong utok sama sa imong paggamit ni sa unang panahon kung magduwa tag cheese. ha? Ug niya pa, nahibaw ko nga miapa si Venus ug bimbo niya. Busa kung mo adto man ka ni Venus, dada si Layla. Sa ako nang gingon, ayaw ibuwag si Layla sa imong pananaw. Sige, bye. Bye, Tito. Ngano mo ka? Mura magagluasan diha. Ngano may tungok man ka, mura kag kukop. Lakaw ko. Og paubanon ka ni Tito Luisito. Okay, ready na ko. Muuban gid ka? Natural. Pabanan ko ni Papa. Uban gyud ko. Nindot man sa dining dapita, Bimbo, no? O, Venus, dili kay siya dako nga hotel pero hayag ang palibot. Tuod, unsa mga oras sa mga ni si Rickson? Oh, anytime. Muanhin na siya. Mayon tag, iyang dadon sila Layla na. No! Dili ko ganahan. Adtuan na lang sa hotel si Layla. Kaya di ko ganahan magtanaw tong lipata. Venus, nausap ka. Kinahanglang maanad ka nga naa si Layla sa palibot. Kay kung ako na niya siyang maasawa, kung mag-ubad ta, naagod si Layla. Higala ta, busa, pakighigalan lang sab ni Layla. Dili lagi ko! Naunsa ka man? Ganong nahupaw ka? Ma'am, unsa kay mahitabo sa unahan, no? Ang ako lang pa. Kung makitaan gyud ni Venus ang tinuod nga anak nga libat ni Sir Luisito, guba gitang tanan. Oh, ayaw ka bala ka, Digoy. May giandam na ko ni Anang Bahina. Oh, unsa man ka na, ma'am? Aw, ako ini, mangandam na lasab ko sa pagpamutos. Nagkasiguro kung dili ka papahawaon ni Luisito. Ang ato lang pangandaman ni Ini, Digoy. Mao ang kadaogan ni Layla. Unsa? Pero dili ta maghuna-huna ni Ana. Unha na to si Venus. Unsa man? Paghuna-huna di og paagi. Unsaon nga mawagtang yun si Venus sa kinabuhi ni Rexon. Oh, ma'am. Lisurang wag tangon anang Venus, mami. Kwartahan maguna. Labos tanan. Buangon. Unsa? Lisod kontrahon ang mga milyonaryang buangon. Ma'am Teresita. Nandugay man si Rexon. Gimingaw na kay ko niya, Bimbo. Venus, relax lang. Ay, panabis yung dibate. Unsa ka ba? Venus, Niya na si Rexon! Oh, hello, Bimbo! Parang iyong ginagida ang libat, uy! Para ako na si Layla. Unsa ka? Relax. mayo kay nakaapas mo. Bimbo, dali. Manuri ta dito sa baybayon. Pagpuyo diha, Layla. Ay, kuha tagig problema, ha? Naibaw ba ka nga, diri ka ibili ni Tito Luisito nako. Dili mahimo nga may mahitabo nimo. O, kuya. Ay, bugal-bugal eh. Rexon, love, pasakti ko na siya. Nabito si Bimbo. Dili lagi mahimo. Kay mo itugo ni Tito Luisito nga dili ibuwag sa kung pananaw si Layla. Period. Rexon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!